mainitong pangumusta sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Mga kaigsunan, nangalagad kita ug usa ka gamhanan ug milagroso nga Dios. Daghang mga milagro ang gihimo sa atong Ginoo samtang siya dinhi pa sa kalibutan. Apan dunay mga dapit nga iyang giadtuan nga wala siya makahimo og milagro tungod kay ang mga tao ni atong dapita walay pagtuo. Tungod niini ang pagtuo gikinahanglan kaayo ug importante kaayo aron atong masinati ang milagro sa Dios nga iyahang pagabuhaton bisan pa sa atong kinabuhi. Apan dili nato lagi kini masinatian kung wala kitay pagtuo. Mao nga niining maong paghisgot dunay mga butang nga atong sayron nga magtabang nato aron nga ang atong pagtuo ug pagsalig diha sa Dios kini magiyahan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang balaang kasulatan dinha sa buhat 2:42, Acts chapter 2 verse 42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread, and in prayers. Within this text, dunay upat ka mga butang nga atong mahatagan o pagtagad. They continued steadfastly in the apostles' doctrine, fellowship, breaking of bread, and prayers. So niining maong paghisgot nato, magahisgot kita sa upat ka mga pamaagi aron motubo ang atong pagtuo or motubo kita diha sa pagtuo. The 4 ways to grow in faith. Glory to God. Hallelujah. They continued steadfastly in the apostles' doctrine. Importante kayo diha sa pagtuo sa tao. Ang iyang pagtuo kini mapundar ug malig-on magsukan diha sa mga pagtudlo gikan sa mga apostol. Tungod kay gikinahanglan tang magbarog nga dunay kusog, dunay kalig-on diha sa mga pagtulunan nga gikatudlo sa mga apostoles. We must stand firm in the apostles' doctrine. Nganong gikinahanglan man nato kini? Ang balaang kasulatan naghatag kanato og dugang mga pagpatin-aw mahitungod niani. Gani adunay mga gikawalihan sa balaang kasulatan, gikasuginlan niini gikan sa mga magwawali, ug ang ilang gihimo mao nga ila kining gidawat uban sa binuksan nila nga mga hunahuna, apan wala sila ug dili kay kutob ra sila dinha, kung dili ang ilang gihimo mao nga ilang gisusi adlaw-adlaw ang mga butang nga ilang napatalinghugan kung tinuod ba kini. They received the word with all readiness of mind and searched the scriptures daily whether those things were so. Dili lang igo nga kita makabati sa mga pagtudlo kung dili gikinahanglanon nga kita adunay pagsusi mismo diha sa atong kaugalingon kung ang mga butang gikatudlo kanato aduna ba kini kamatuoran, o nga masiguro nato nga ang atong pagtuo nga atong gibatonan tinuod kamatuoran kung kini dunay basihan diha sa balaan nga kasulatan nga nakasulat kini dinhi niini.
They receive the word with all readiness of mind and search the scriptures daily. Adlaw-adlaw, adunay pagsusi diha sa pulong sa Dios. Tungod kay sa atong pagsusi, pagbasa sa pulong sa Dios, din hiniini mutubo man usab ang atong pagtuo. Diha sa mga pagtudlo sa mga apostol, kinahanglan mabase ang mga pagtulunan nga atong paghahuptan. Gani si Apostol Pablo nagaingon siya, "But though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you, that which we have preached unto you, let him be accursed." Bisan pag usa ka manulunda magwali og lahi sa giwali ni Apostol Pablo o giwali sa mga apostol, kung ang giwali gitudlo sukwahi ipatunglo matud pa ni Apostol Pablo. Si Jesus Christ naghatag ni ining maong affirmation ngadto sa iyahang mga tinun-an ngadto sa mga apostoles sa iyang pag-ingon, "He that heareth you heareth me, and he that despiseth you despiseth me, and he that despiseth me despiseth him that sent me." Kung atong patalinghugan ang mga apostoles, atong gipatalinghugan si Ginoong Hesus. Kung atong isalikway ang mga apostoles, atong gisalikway si Ginoong Hesus. Kung atong ginatamay ang mga pagtudlo sa mga apostol, atong ginatamay si Jesus Christ. Tungod kay matod pa niya, "He that heareth you heareth me." Glory to God. Hallelujah. So, diha sa mga apostol, himuon natong lig-on nga basihan diha sa atong pagtuo pag-alagad sa Dios. Magbarog kita nga dunay kusog, magbarog kita nga dunay kalig-on sa atong pagtuo. Mubarog ta diha sa mga pagtulunan nga gikawali o gikatudlo sa mga apostoles. Ikaduha, have fellowship with the believers. Diha sa fellowship, pakigsandurot, pakighugoy-hugoy kauban sa mga magtutuo, adunay daghang nindot nga mga butang nga atong mabatunan. Adunay kalipay sa diha nga atong ikahinabi ang atong mga kaigsunan. Malipay ta nga masayod nga naa siya sa maayong kahimtang o masayra nato ang iyahang kahimtang. Diha mamugna ang pagbinatiay, to have fellowship, nga kita adunay panahon nga kita makigsandurot, makigkauban sa atong isig ka magtutuo. Hinoon karong panahon na medyo nalayo kita sa atong mga kaigsuonan, gumikan ni ining maong panahon nga atong ginaatubang karon sa atong kapanahonan. Apan ang Dios naghatag mismo sa iyang mga pulong, sa iyang pag-ingon sa verse 7, Isaiah chapter 56, "Even them will I bring to my holy mountain, and make them joyful in my house of prayer. Their burnt offerings and their sacrifices shall be accepted upon mine altar, for mine house shall be called an house of prayer for all people." Ang Diyos dunay usa ka balaan nga datpit. Ang Diyos nag-ingon nga duna siya'y usa ka balay nga alampuanan. Og nagpasalig siya sa iyang pag-ingon, "I will make them joyful in my house of prayer." Mao na nga dili kaglimon nga karong mga panahon na samtang niak kita ni ining mga panahon diin nalayo kita diha
sa fellowship sa ato ang isig ka magtotoo nga mubati kita o gibati kita og mga kamingaw tungod kay gusto nato nga sila atong ikauban kanunay og ato silang ikahinabi sa atong pagsulod diha sa balay sa Dios. Atong mabati ang gahom ug ang presensya sa Dios. Glory to God. Adunay kalipay nga atong mabatian diha sa balay sa Ginoo. Their burnt offerings and their sacrifices shall be accepted upon mine altar. For mine house shall be called an house of prayer for all people. Dawaton sa Dios ang atong mga paghalad, ang atong mga pagsakripisyo diha sa halaran, diha sa balay sa Dios. Glory to God. Ang balay sa Dios tawagon kini nga balay sa mga pag-ampo. Mao hinungdan nga bisan pa sa atong kapanahonan karon adunay matidud-anon nga mga katawhan sa Dios nagmatinamanon diha sa mga sugo sa Ginoo. Nga bisan pa wala nakitay mga fellowship sa matag Domingo, praise God, nga hiniusa dinhi sa balay sa Dios sa simbahan. Apan ilang ginahatod ang ilang mga halad og ikanapulo dinhi sa balay sa Dios tungod kay ang Dios nagaingon nga iyang dawaton ang atong mga halad dinhi sa balay nga alampuanan. Mga kaigsuonan, hallelujah, niya kita niining maong panahon, din ginasuta ang atong tinud-anay nga pundasyon diha sa atong pagtuo ug pag-alagad. Og duha lang siguro ang mahimong sungkuan niini. Mahimong mingawon kita sa atong mga kahigalaan, mingawon kita sa atong mga kaigsuonan, mingawon kita sa balay sa Dios. O kaha, mahimo nga murag makontento na lang ang atong kaugalingon nga malayo diha sa balay sa Ginoo. Apan alang sa mga katawhan sa Dios, magpabilin kitang magbaton niining maong matang sa pagbati. Nga usa sa mga adlaw maghandom kita nga magkauban usab kita nga magadayeg og mga simba diha sa balay nga alampuanan, diha sa balay sa Dios, diha sa simbahan. Kabubuton sa Ginoo nga ngiyang mga katawhan dunay fellowship ug nga sa matag adlaw nga Domingo nga unta kita magkauban-uban, magmalipayon nga magadayeg ug magasimba diha sa atong Ginoo. Hallelujah. Diha sa fellowship adunay mga pagwalig, pagtudlo, mga nindot nga mga testimonyo, mga paghalad sa mga pag-awit, din ang atong pagtuo kini makabaton o kalig-on o kadasig. Glory to God. Hallelujah. So ang fellowship magtabang kini aron nga motubo kita diha sa espirituhanon nato nga kinabuhi. Glory to God. Take and share the word of God. Atong dawaton, atong batunan kanunay ang pulong sa Dios dinhi sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Tungod kay mao kini ang magsilbing giya kanato. Magtudlo nato diha sa mga butang nga angayan natong pagabuhaton sa pagbasa nato sa pulong sa Dios. Hallelujah. Adunay talagsaon nga kalipay. Adunay kalinaw diha sa atong hunahuna ug kasing-kasing timaan sa Espiritu Santo sa Dios tungod kay ang Dios mauman ang prinsipe sa kalinaw. So we have to take the word of God. Dawaton nato sa atong kaugalingon ang pulong sa Dios tungod kay si Jesus nagingon na dili lang ang tao mabuhi pinaagi lamang sa tinapay kung dili usab diha sa matag pulong nga nagagawas gikan sa baba sa Dios. Ang mga pulong sa Dios mabasa nato kini dinhi sa balaan nga kasulatan.
Hallelujah. Si Jesus nagaingon usab sa iyang mga pulong, "The words that I speak unto you, they are spirit and they are life." Kinabuhi ang pulong sa Dios. Hallelujah. Naghatag kini kanato og bag-ong kadasig, bag-ong kusog. Hallelujah. Bag-ong panglantaw diha sa unahan. Glory to God. Magtabang nato, maghatag ka nato direksyon diha sa mga butang, hallelujah, nga angay natong pagabuhaton adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ang pulong sa atong Ginoo, Espiritu kini og kinabuhi, hallelujah. Kining kinabuhi glory to God. Walay pagkatapos og kining kinabuhi mulungtad hangtod sa kahangturan. Blessed be the name of the Lord. And the fourth is, we must be prayerful. Ang pagka-mainampuon. Hallelujah. Si Paul nagingon, "Be careful for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God." Hallelujah. Glory to God. Ang atong mga paghangyo, ang atong mga pag-ampo, dinuyugan sa atong mga pagpasalamat, ato kining ipaabot diha sa Dios. Isulti nato diha sa Dios ang atong mga paghangyo. Hallelujah. Glory to God. Uban sa hingpit nga pagsalig nga ang Dios nanimati og nagpatalinghog sa atong mga paghangyo. The 4 ways to grow in faith diha sa Acts chapter 2 verse 42 ato ning i-summarize. First, stand firm in the apostles' doctrine. Hallelujah. Ang mga pagwali, pagtudlo sa mga apostol, mao ni sigurado nga mga pagtulunan nga maggiya natog maghatod diha, hallelujah, sa kamatuoran alang sa pagkabot sa kalwasan sa atong mga kalag. Have fellowship with the believers. Glory to God. Hallelujah. Maningkamot kita, magampo ta, nga usa sa mga adlaw, glory to God, magauban-uban na usab kita diha sa atong pagdayeg o pagsimba diha sa Dios. Dini padayon natong i-enjoy ang presensya sa Dios. Hallelujah. Diha sa atong mga pagdayeg. Take and share the word of God. Blessed be the name of the Lord. Ang pulong sa Dios mao ni ang pagkaon nga naghatag kanatog kusog, kalig-on sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Hallelujah. Kung nga dili lamang ang word of God, alang lang kanato, praise God, nalipay ta nga natuduan sa pulong sa Dios. Tungod kay nabago ang dagan sa atong kinabuhi, nakabaton ta og paglaom sa unahan. Hallelujah. Nining atong kapanahunan karon, daghan ang mga taong naa sa mga kalibog ug ang sulban niining tanan mao ang word of God. Hallelujah. Ang Dios lang mao ang makatabang nato, siya lang mao ang atong dalangpanan niining atong kapanahunan karon. Dawaton nato batunan kanunay ang word of God ug nga ato sabning ipaambit ngadto sa uban. Be prayerful. Dili ta malimot sa atong mga pag-ampo kanunay diha sa Dios. Ang mga butang nga atong gipangandoy, ang mga butang nga gusto natong makabot sa atong kinabuhi, mga igsoon, walay imposible diha sa Ginoo. Bisan sa mga butang nga atong gikinahanglan diha sa Dios, makabaton kita og kasulbaran. Hallelujah. Nakita sa Dios ang atong panginahanglan. Og ang Dios, hallelujah, pinagi siyang maalamon nga mga pamaagi. Sangkapan ka o ginagbuon sa Dios ang imong mga panginahanglan. Panalipdan ka sa Dios.
Hallelujah. Tabunan ka kanunay sa gahom sa Ginoo. Praise God. Sa atong makanunayon nga mga pag-ampo, paghangyo diha sa Dios. Praise God. Magpuyo ta ilalom sa gahom ug panalipod sa atong Ginoo. Praise God. Patubuon nato ang pagtuo dinhi kanato. Praise God. Hallelujah. Ang mga apostoles nagaingon, increase our faith. The apostle said unto the Lord, increase our faith. Patubua Ginoo ang among pagtuo. Tungod kay ang pagtuo mao kini ang susi din atong masinati ang mga katingalahang butang nga pwedeng buhaton sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan, praise God, hallelujah, blessed be the name of the Lord. Maningkamot kita nga ang atong pagtuog, pagsalig, ato kining mapalambo sa kanunay, ati manon nato, hallelujah, padayon kita nga mudot-dot diha sa kiliran sa atong Ginoo. Dili nato tugutan nga ang mga kalibog ug mga kabalaka mao ni, hallelujah, ang mopakunhod sa atong pagtuo. Dili nato tugutan nga magkabugnaw ang atong pagtuo diha sa Dios. Blessed be the name of the Lord. Akong balikan, hallelujah, sa atong kapanahunan karon, wala kay laing kadangpan, wala kay laing pwedeng duulon, hallelujah, gawas lamang sa Dios. Diha lang sa Dios anaa ang hingpit nga kasiguruhan sa atong kinabuhi. Diha sa atong pagtuo, praise God, makalihok ang gahom sa Dios adlaw-adlaw diha sa imong kinabuhi. Ang Dios magahimo og mga bag-ong butang kanunay diha sa imong kinabuhi. Praise God, sa dihang padayon kita, hallelujah, nga magmatinuohon diha kani. Ang Dios magapanalangin. Glory to God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Sa imong langit ng trono, Amahan, glory to God, nidool kami, nasayod ka sa among tagsa-tagsa ka mga panginahanglan. Nasibaluan nimo, Ginoo, ang tagsa-tagsa kakahintang sa imong mga katawhan. Glory to God. Apan buhi ug gamhanan ikaw nga Dios nga mong gisimba ug gialagaran. Milagroso ikaw nga Dios. Hallelujah. Glory to God. Tabangi kami aron kami makakat-on sa pagsalig diha kanimo sa tanang kahimtang ug panahon. Patubua ang among pagtuog, pagsalig diha kanimo aron o Dios, hallelujah, padayon namong masinati ang imong gahom, hallelujah, makig-uban ikaw kanunay sa matag usa kanamo. Glory to God. Ug ipadayag sa matag usa sa imong mga katawhan ang imong katingalahang mga buhat adlaw-adlaw, ang imong pagsangkap, ang imong pagpanalipod, ang imong gahom nga magalikay kanamo sa tanang dagway sa daotan. Pinaagi sa imong gamhanang pangalan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among Ginoo. Amen o amen.